sa atong Ginoo. So wala siya nagpasama sa iyang mga barkada, sa iyang mga amigo nga nagpasagad sa ilang pagkinabuhi. So nisunod si Samson sa sugo sa iyang mama, sa sugo sa iyang papa, o sa sugo sa atong Dios. So tungod ni ana, gani si Samson dili siya moinom og mga kanang pampahubog. Dili siya moinom og bino. Sa may mga ilim nun nga makahubog. Wow! Wow, 2 points. Red horse. Okay, grabe. Select. Dili ta manginom og mga ingunana. Kay kanang mga ilom nun nga mga ingunana, makadaot na siya sa atong lawas. Ngani sa una nga panahon, bino raman, wine ramay naa. Si Samson, dili siya moinom og bino. Ngani dili siya mukaon ng mga pagkaon nga makadaot sa iyang lawas. Then ang gibuhat ra niya, mukaon lang siya sa mga gitugot sa atong Dios. Then mubuhat sa mga butang nga gisugot sa atong Dios.